Duha ka mga gituuhang mga sakop sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang napatay human naunay sa pagbusikad sa improvised explosive device niadtong Martes sa probinsya sa Cotabato. Gila ang mga nakabsan sa kinabuhi nga mao sila si Asraf Mohammed ug Jomar Palaguyan o sa civilian sab ang napagan sa pagbusikad. Mato di North Cotabato Provincial Police Office Director Danilo Peralta nga sakay silang Mohammed ug Palaguyan sa usa ka motorsiklo apan pag-abot sa Dan Manuel L. Quezon sa poblasyon sa Pikit, premature nga miboto ang bomba nga gama sa bala sa 81mm mortar. Si Pikit Mayor Mohirien Sultan Kasi niingon nga posibleng pabuton unta ang bomba sa palengke o kaha sa bus terminal. Apan sa ilang bahin, ang pamunuan sa BIFF ni himakak nga sakop nila ang napatay nga mga bombers. Si North Cotabato Governor Emilio Mendoza ni awhag sa publiko nga padayong maigmaton batok sa mga hulgang pagpamumba.